dire dapita ang traffic. Padong naman guni sa stoplight mo nga traffic kini dire dapita na. Kanina wa traffic kay wa may stoplight. Ya, labi na kay do na pwede ayo dire sa mga kuan. DPWH siguro ni. Adi, kuan din siya. MCWD. Kuan siya. MCWD siguro ni. Hindi ko sure kung sa MCWD ba ni. Gago! Muna nga usasad sa magka-traffic. Hini lang ta ka para makalusot ta. Hapit na ta sa Radjel. So natay hapiton kadali. A few moments later. Okay, nanata sa Radjel. So atong hapiton. Ato ang tanawon kung okay na ba. Boss, excuse me, okay na tong ako ang gipayo. Katong speaker o barina. The speaker of Barina tayo, Robert. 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 Swerte. Mana siya? Okay. Mangay ako sa resibo ani. Lang. May kung sa resibo ani ya, ma'am kanila ini sa tagya. Kani siya sir ba? Oh. Nailisi lang ni sir ha kay gubaon na ni. O sige ako lang nang siya. Lain lang tagya ani. Oh. Pala ko resibo pila ni tanan? 550 balik kani 200 kato 350. Okay. Lain lang resibo ri ma'am. Lain na lang ako resibo. So lain ng resibo ani kay gipadala ra ni sa kuha mga paps. Basta pagitaan niya ta sa resibo. Okay, padayon na ta dito sa downtown. Padaw na ta sa puente. Nindot yun kayo ng adlaw ba kay wagi traffic. Sa imbilis ra to dapit ang ni traffic kanina pero dali ra kayo sad. Dili kayo kuan dasok sa mga sakyanan. Mingaw rong adlaw mga paps. Monday man taron.
Mo ni ang 20 mga paps. 20 circle. Circle. So, arita sa Osmeña Boulevard. Hantod karon gamay pa kayo ang mga jeep nga nagabiyahe diri sa kuan downtown Cebu City. Kuan na gid pabalik ang ubang mga jeepney. Yana. Nindot kay biyahe rong adlaw mga paps kay way traffic. Gawas way traffic. Wa koy init. Dagko mang kalangitan. Dili init og dagway. Ay! Sige na mo biyahe tag-init mga paps. Samot ka init ang atong dagway. Ay! Alimuot kay tag-dagway mga paps. Basta init magbiyahe. Labi na kung traffic, kasos. Samot gid ka, alimuot ang dagway nimo magtanaw sa mga sakyanan mga paps. Ay!